Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mind over matters of the heart. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pagsabugan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rodel. Salamat! Thank you! Asawa na gid ka, Julina. Ako na gid ka. Imo og imo rikit ko, Rodel. Julina. Rodel. Ano, ang sa'yo result? Positive. Mabdus ko. Yes! Biliban ako ninyo, bradoy. Magsinabot mo musta ng butang. Anawar no? Kuyugid mo nga mag-gym. Sus, ako mo itong asawa. Asam sugot. Gusto mo niya nga mag-healthy living good? Grabe siya ka-active o ka-conscious siyang lawas? Bisag mabdo siya, mag-gym gapon siya. Oo, pero mild ra. Perfect na kayo ang iyong relasyon, bay. Kung tintog malipayo na sad kay ko bay. Wa na ko'y pangitaon pa. Love, murag mga anak na matingali ko. Ha? Dagunti ko sa ospital. Love, ka-cute sa atong baby girl. Buyag. Liwat ka siya ni mo, love. Picture me, love. Dali.
Alala, pati katawa siya. Videohi, dali. Sige, sige. Ambi ng phone, love, P. Mag-picture-picture ming do, ha? Daghan na kita kayo mo pictures of video. Nahibaw ko. Kaya gusto mo guna ko nga na ako handumanan sa bata pa si Inday. O gusto sana ko nga makakita siya, nigdako niya. Kung unsa siya ka-cute, o kung unsa na to siya ka-pinangga na to, ha? Madali. Mag-picture o mag-video tantulo. Love, naglain man ang akong lawas. Ha? Uy, nag-loss pa ba ka? Nisuka ko gikan. Oh, pa-check up ha. Pa-check up tayo. Inig, di-off na ako. Okay? Ako na lang. Kaya raman ako. Sige. Dili man mag-abot ang atong day off ko. Okay. Nya, balita ilan niya ako. Kaya raman ka nimo. Kaya na ako. Ako lang ibili ni mama ang bata. Hello, ma? Dong, alis sa bahay karon dayon. Kay si Julina, nakuyapan. Unsa? Unsa man din hitabo, ma? Naghatod siya sa bata kay magpa-check up siya. Unya, mao na to. Kalit lang siya ang nakuyapan. Oh, yan ang doktor. Dok, kumusta ka akong asawa? May kanser ay mong misis, sir. Unsa? Love, Yes, love. Unsa may gikinala nimo? Okay ra? Komportable ra ka? kapoy naman ko, love. Unsay kapoy? Love, ayaw pagsultian na. Ikaw na pahala di Inday, ha? Og gusto na ako nga igabot niya 18. Adlaw mismo siyang birthday. Imo nang himuan og slideshow. Og ipakita nimo inig-celebrate sa iyang birthday. Gusto ko nga makakita siya kung unsa nato siya kapinangga. Love. Naapag ka nagadlawa sa iyang birthday. Ako kaya pagsultian. Love. Love. Love, may ako biyai. Love. Rest in peace, love.
magpakaligon ko para ni Inday. Mahal kay tika. Ug hangtod sa hangtod kang naasay ang among kasing-kasing. Nak, wa kay plano nga mopahuway. Ha? Yan naman, ma. Ay, sukad nga, wa na si Jolina. Trabaho bay na lang yun ka pirmi. Wa na ko makakita di mo nga maglingaw-lingaw ka. Wala ko'y panahon, ana, ma, eh. Nak, naasad kay mga panginahanglan. Dili ka gusto magbinyo og usap? Wa pa may miabot, ma. Pero kung na ako'y magustuhan, ganon dili. Kape o. Oh, ha? Ganina ra ka duko kay sa imong trabaho. Relaxat pa nagsa. Pangapisa. Salamat kayo, ha? Single mo ka? Ha? Single pa ba ng nanganog bibyan nga kauban mo sa trabaho? Ambot lang. Pero buutan ba siya? Kung nakabantay ko nga mura siya o naibaw ko nun siya ako mga panginahanglan. Aw, para may bawaan mo. Pag-uyapi! Ha? Sure ka nga andam ka ng musod og relasyon? Oo. Gusto na akong suwayan. Sige. Way problema. Kay ako, wa pa man gyud ko maminyo. Og ikaw, biyudo sad ka. Suwaya na to. Hi langga sa mama. I love you kaayo palangga. Malipag yun nga makakita si Irene ining video niya sa bata pa siya. Mao niya akong i-surprise inig birthday niya. Hapit naman siya magdibo. I-send na lang na niya. Para ma-delete na nimo sa imong cellphone. Wa ko'y plano nga i-delete ni. Bao na lang ang bilin nga mga handumanan ni Irene sa iyang mama. Oh, mao ba? Ato na ko. Oh, asa man ka? Muuli na ko. Ha? Pa, nganong naay mga lamisa sa gawas? Preparation na para sa imong dibuog, maday. Oh. Ay, thank you, pa! Pwede ko mag-invite ang mga friends na ako? Go ahead. Magandam na ko sa video nga akong editon para siyang dibo. Asa mo to akong cellphone? Wala naman din sa hunos. O, sige pangita di mo. Oh, Kaning cellphone? ay, salamat din taon. Kuyawan na ako eh. Abi na kugwa na. Oh, Tempa. Tempa, asa ang mga video o pictures ni Julina din eh? Akong gipang delete.
Unsa? Nga naman? Kay dili ka maka-move on niya samtang naapat to. Maong tanan nga naa siya, ma-picture o ma-video akong gidilit. Pero nahibaw ka nga mo to i-play na ko ugma sa birthday ni Irene. Samot nga masakitan nimong anak kung imo tong i-play. Unya sa adlaw pag yun mismo sa iyang birthday. Huwag ka makasabot. Ikaw may wa makasabot, Rodel. Ako na mao ini ah. Wa na imong asawa, patay na. Pahuwa na. Rodel, Pahuwa na. Ayaw pakita na ko. unsa? Ayaw kong inang. Buwag na ta. Labas sa ilo ako. Dili na ako matuman ng imong plano nga. Pakito na ako si Day Irene sa mga video o pictures na to. Mahay ko. Nagipasud pa na ako si Bibian sa akong kinabuhi. Di na ko musap lang. Ikaw rin ang babae nga ako mahalon. Hangtod na sa akong kamatayon. Dito sa nako na-realize nga dili pagidi ko andam nga musud og laing relasyon. Og dili mahitabo nga maka-move on ko sa akong asawa kay siya rang akong mahalon hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.